Nabian ko, nabian ko. Come on. Good morning mga partner. Maayong adlaw. Salamat sa pag-enter diri sa atong channel. So ubanik kami karon together with Seray. Mga adto mi sa Initaw, Mantikaw, Lagindingan area dito padung sa Iligan. I think upat ka properties nga amo isitor. Atangin ninyo nga video kay akong i-share para doon na may idea kung kamo na pod ang mag-sitor. Kay bago na to i-post na sa mga social media ang atong mga properties, dapat ato sang swituhon ang location o ang mga detalye ana. Adto na ko karon sa opisina kay didto man ang among meeting place ni Seray. So kita-kita taon niya. Ipakita nako ang beautiful nature sa mga lugar. Don't forget to subscribe ha. Basta wala pa ka subscribe. Like and comments pod. Dayon i-share pod ni nga video para doon na po'y makarelate sa angani ato mga trabaho, mga transaction sa brokerage. So, love you guys. See you on ya. Good morning. Sir Audrey, Buhay Realtor. Diri sa traffic kayo El taguluan. Salvador. I-contact pa namo ang among kauban nga mugay dito sa property. Awan. Naawan. Agya po ng gasolina dire. Bipo na ning naawan. Nagi mo sunod-sunod ani. Yan partner, doon nami sa Mantikaw. Okay, nanami sa Mantikaw partner. Punta Silom ang among target nga barangay na dito ang location sa property. Tana minimum ilado ang mga serenya kaso nilapas lang ni. Akato na isda to. Akato daw dito. Sida. Amo gini mo. Sige, tindahan og isda. Serenya. Fish vendor. Ayan partner na nami diri sa area ani 57 na. ano yung sa kuha? Ano yung sa kuha? Ano yung dala ni mo? Kung sinto. Sige nila. Ito kuha na ba ni? Ito kuha na ba gini? Ano yung dala? Nabuing na ni. Ada raw eh. Oh. Skinit nila eh. Tara, ano ito? Ito. Hektarya ni? 2,000 kuan, 2,750 square meter. Ano sa So karon vlog takeover. Nasa Sir Edwin ako nag-hold sa camera because we are finding the location. Okay partner, naata dire sa Mantikaw area, mao ang ang property ha. So among gisurvey man siya. Ana ini siya oh. Ideal gid siya og commercial building. So mo ni ato tabangan og market karon para mahalin ano siya nga property. Tip number 1, i-locate ang area, secured kung pila ka square meter, unsay mga
kasikbit nga lugar. Kung na siya ang una nyong buhaton pag kuan mo magposting or magkuan og brokerage. Tanawon sa ang area. Oh yan partner, nahuman na ta og site tour sa Mantikaw lot. One property done. 1 min down. 1 min down. Property done. Yan partner, naami diri karon sa Mantikaw nga kanang maligag bingka. Yan, mga init sa ni. Order dami bingka, nay. Pila man sir? Pila 5.20. 5.20. Tagay sa mig kuan. Duha ka 20. Sir, hindi eh? Ya, kape na yun. Okay mo sir? Kape. Kape, sir. Ha? Ice coffee? Nande. Nice bye. Ayan partner, mumove na sad mi og initaw. Goodbye. Grabe kay disgrasya. Total wreck pre. Wala bay, total wreck bay. Total wreck on. Misunod ang makina. Lisdan to sir. Ang nato insurance, lisdan to. Pero di ka matingala sa Ford ug Mazda bay. Head on nga bangga. Hmm. Ang diri sir titanium na kanay, titanium man eh. Di gina mulusot ang kuan makina si mo sir, di ka maipit. Imong tail di ka maipit. Titanium na mo nakalamang sa Ford ug Mazda. So guys, we're heading to Initaw so that We have another property to survey. yes. Beach lot, no? Beach lot. Yeah, Prosinta sa Initaw. Come on, let's go. Ayan partner, danami sa Initaw. Naghulat ni nilang ma'am. Sige na. Ma'am Aimelo. Mo to'y kuan among kandiri tour guide or siya po'y nakagunit sa listing aning beach lot. So atong tanaw niya partner ang property. So tip number 2 partner, aside atong ilocate ninyo daan ang property, ang inyong buhaton dapat katong tag-iya sa property inyuhang ma-negotiate para papirmahon yung authority to sell dayon nakapangayo og xerox sa title of tax declaration sa iyahang property kay kinahanglan nato na siya nga ipasa nato sa opisina para mabuhatan nato og detalye para ma-posting. Kung aron pod ma-check nato ang dokumento sa papel sa kana nga property. So muna yung buhaton ha. So partner na ato diri sa Initaw. Mao ni siya ang 3 hectares beach lot. So naapalay mga lubi. So ang unahan na ni gamay muna nito ang katungay dagat. So ato sudlon partner, sudlon nato ang area. Okay. Yan. Daplin no sa dalan. Padong og Cagayan, padong og Initaw, first lot. Paubos gamay, medyo dulho gamay, patag dayon. Tumo ni siya. Kaning lubi sa tanan na nakatanom. Pero Apil frontage ba yan niya sir? Iya ka man. So naani siya sa duol gyud sa sentro sa Initaw. Yan. Together sa ako mga team nga mga kusgan, Gemcy Realty. Oh. What a beautiful place. So unahan partner, mo na to dito ang dagat. So ang boundary ani kanang nay mga balay at bang sa dagat. So So naani say kanang katong description sa yuta. Mailhan dito nga gibuakan. Amazing. So karon naata diri sa beautiful place to see. Ang balas dili kay puti pero okay ra kayo. Yan. Crystal clear kayo ang dagat. Wala kay sa pollution, wala kay sagbot, kanang nay makita nimo nga payag-payag. Dayon siguro dito atong nay mga bata ang nagtindog diha ang iyang kuan
So mo ni siyang frontage sa property. Yan. Lungsod gani. Sentro na ba na? As you can see, the beauty of the beach. Yan. What a beautiful place. Beach. So, sa mga investor nato dia out there, sa ato mga business partner, kuha nato ni. I-post na nato ni sa atong mga buyer basin doon na sila ay gusto sa ingani nga mga property. Perte yung sa daha partner, makaanhin mo ani lugara ay nako, makaingon gyud mo nga kung naa pa lang ko'y kwarta ako'y palit. Grabe gyud. Perte kalapad walay patag pa kayong dala no. Oh, see? Okay, so proceed ta sa another property. Oo. Alright partner, proceed mi sa Mantikaw kay dito na po ang other nga property. Let's go! Walang tulugan. Asil hard. Yeah. Alright. Huha, huha. Yeah partner, naata diri sa Coral Beach Resort. Liga gyapon ta ni ha sa A-Brown ni siya nga kuan. Lamay diri ma'am, kural. Okay partner, mo na ni ang isa ka resort nga atong tanawon. Kuya okay na mo makauban partner o tawa. Ilan Basta-basta. Toyota RAV4 na Innova na ay basta-basta daan. di makabasta-basta ang buhok pa yun sa driver. Oo. Sorry ka dyan. Good morning partner. Hi, good morning. Si ma'am. So nami karon sa area for the site tour sa usa ka property diri sa Initaw. Yan. Beach Resort yapon siya partner. So kauban namo ang tag-iya o kaning director. Ang nakanindot ani nga property partner kay tapad siya sa mismo sa Coral Beach Resort kaniyaw. Sa A-Brown nga developer so daa diha. So kani sa sunod siya nga property. So mo ni siya nga portion nga padung sa padagat. Yan. Kayang-kaya. Pag mag-sightor, ganito talaga ang buhay. Oh. Masaya. Trail kayong dala, no? Trail. Oh, trail. Hinday mo kay basig maligid mo. Ay, diretso ka po, sir. Pagligid. So, nanata sa beach line. Beach line. Wow, very nice. Wow, white sand. We have more there. Sir, they have Ha? Nami iliguan diri ra. Lugnaw. White sand partner, white sand ang atong matunghayan diri sa resort. Yan. Perfect kayo. Very nice. Nice property. Nice kayo nga property. Buy na. Invest na. Invest now. Lay langob. Yan. So cover aso dia kuan portion dia apil ni sa sulod ni sa property. So makita di mo crystal clear kayo ang dagat. Limpyo ang dagat. Dayon dito nga side white sand yun na siya. Yan.
perfect kayo sa mga kuano kanang itukuray nga mga beach resort niya. Ang tapad pa gyud ani katong nakita ninyo ganina. Is katong Coral Beach Resort sa E. Brown Developers. So, kuan gyud siya kanang competitive kayo nga area. White sand. White sand. Okay. Pino pa gyud kay partner. Oh, white sun yun po ayo, sir. Yes. So, ato mga investor diha, ato mga business partner, i-offer na ninyo nga property under Gemsy Realty. Yeah. So, mintras, wakay tao, mangihi ko. Pig inog tubig, ihi. Nabian ko. Come on. Apil ni siya diri, ni balay. So, nakita naman nato partner ang area. So, mukha na ta. Another area pa siguro tanaw nato ani. Ato nang sundan sila kana. Kay naay isa ka property nga atong tanawon. Kawayan Cliff Resort. Ay, baligya siguro ni. Existing na ba? So, diha ta partner kani. Masterson Nature's Park Beach Resort. Kan kay subing nga buwa ba mo ni guide sa owner. Pwede man to lahi nga dalan. Mo ni Masterson oh. Ay master son. Master Son Ato? Ah, kani siya? Ah, existing na day siya. Sudlonon siya gamay. Ang mo ba ng rest house gusto gid ko na nila. Yan partner. So kani siya atong adto nga property existing na mas nanao na mga buildings oh. Baligya na ni siya existing resort. Medyo gahi-gahi na ning presyo. Ay na kay establishment. Oh, der lang daw sir oh. Yo. Hilit. Na. Picture na. So partner nata diri sa Masterson Resort. Diri gyapon sa Initaw kani nga property partner is existing na gibaligya na. So na nagi sa development na mga yan partner na diri sa Lasan Restaurant diri sa Initaw. So after ani partner mga adto na mi sa kuan opisina kay napay training si Sir Ray. Isang cafe. Additional tip partner sa kaning mag-site or brokerage, dapat mag-notes yun mo partner kay nga naman kanang mag-posting nga nitag kanang details about sa property, dapat atong ilista ang kining kuan kanang detalye ba sa kuan property, kung usa iyahang kasikbit nga lugar, unsay yang landmark, unsay sulod anang property, unsay na include anang property, ilista man nato na. So dapat magdala mo notebook ha, then take picturean ang property, dayon bago na to i-post. So yan, maniud to sa midri sa Lasang partner. Ayan partner, nahuman nami og panilig to. Busog yun. Thank you so much. Yes. Sir Romel ang na-sponsor. Diri sa saan ideya tanaw ha? Okay. Lasang Restaurant. Lasang. Kada alas 3 daw sir. Alas 3. Malhin to. So let's go kay doon na patay hapiton nga property again. Walang katapusang site tour, another property na sa partner. Dara. Nasundan ni Zero. Ang right of way from the national highway taas kay ang frontage na to gikan diha Oh, appeal pa din ni sa kuan? Puto na ni Ay.
Katong dito day sir 4.4 sugod. hectares. Along the ano po. So mo ni siya ang property partner 4.4 hectares gikan jud datong pagsulod gani ha. Then ang ending niya is beach. Yan. Medyo po beach. Oh. Yan partner. Mura niyang beach. So mo ni siya partner ang beach front. White sand gyapon siya oh. So naog lang siya gamay. Then kadang sa likod mao na siya ang good area nga pinakaluwag. 4.4 hectares ni siya diri somewhere sa Libertad, Misamis Oriental. Sa may istorya ninyo nga property, comment down below kung ganahan ba mo ani nga properties. O yung cottage sa babaw. Ayan. Clean title di siya nga property partner. Yan. So gibuhatan nila hagdanan partner para ginahina nun sa develop oh. Hangin, nindot ang hangin. Perfect ang hangin. Sir, napunitan. Klaro kayong dagat partner, oh. Limpyo kayong dagat. Yan. Pila presyo nito? 5K per square. Saman, kaya ninyo? 5K? Pangutanang nagtanaw. Basta dahil mo challenge ba? Maana siya nga. Kagamay ana. Hoy, ayaw gambak. Lakas pagitag pangarap, di sa tumambak. Oh, ang kay partner. So guys. Sus, maligo. Ay, kayo no? Sus, daghan na tayo pwede liguan dahil. Wala tayo problema ni sa entrance. Kabalakan, nagsabot na sa iyang resort karon dito adtuan na to. Ay, Sir Romel. Nara oh, asa solution ni Sir Romel? Sige sir. Mag-unwind ko na ta. Ito dito sa resort ni sir. Wow. Sa resort kita ra. Pero kani, kuan man ni namo. Kanang unsa ni? Kuan man ni namo diri kanang hide out ra gyapon. Ito dito. Kay mga amiga nga kuan diri. Yeah! Saba. Aliga. Ay, ka dito sa imong area, sir. Kadugayan katong wala ni inom ba niya katong mo inom mo sabay naman katong wala inom nga chicks mo ingong ang tigulang baya kiatan kayo. Saman. Let's go. Mana? Like it. Romel. Grabe partner na. Next. Amazing. Tagiya sa kuan. Ha? Tagiya sa pulse. Ah, lahi po na. Akong ganahan diri kanang usahay. Pwede sa mga kapitbahay mo. Akong ganahan din eh. Oh. Bakit man sila diri? Panikira jud wala kita. Wala lang sa ila. Lagi. German ni ang husband. Ano ha? This is my property. Preview. Review. It's okay. Review, You can stay as long as you can. You can. I enjoyed. It's a previewing. If you enjoy, I enjoy too. Enjoy kayo. Unlimited vitamins and minerals. Yung kauban nga kuan. Fix kayo diyan. Short lang ba? Kadi po nga area is area sa Gitagum. So, same gapon, Sir Juan, Sir Romel ang tagiya. Tapos 1,000 square meter ni sa partner. So naka-gate na. Kani gi-develop na nanay say kuan. Wall, may kanya yung beach front kana siya padung dito. Dahil nakanindot, gibuhatan na niya cottage. Kunya mga kuan lang siya gikan sa highway partner, mga 50 meters gikan sa highway ang sulod diri sa property. Yan, mo ni siya 1,000 square meter partner. What do you think this property? Develop na siya. Perfect. Okay? Oh. Alright. Ang saya. Induta kay partner no? Sa ingani nga property. Ah.
Magbaon. Pero magkuhan lang, pero magdala lang. Pinsan lang tawa. Oo, sure. Mata sa kaput.